Ihon Kapitulo 13, versikulo 12, nagingon din ang pangandoy sa tao wala matuman makapaluya, ang pangandoy nga natuman makapaaktif o makahatag o kalipay sa kinabuhi. So tampo, amahan nga langit ko, dalay ko kaging Isus ulit ako sa salamat, Ginoo sa pagbibiyon, tutod alam ko sa panamo, nakahimog kami sa pagdayag, pagsimba sa mga ngalan ng Diyos, niya kami Ginoo, patilungod na sa mga pulong, at Ginoo sa pamilya, sa pagpili aman, maghahatag kini kalipay kanamo, kadasay Ginoo, kini sa kanamo Ginoo, pulong, bigaya, iya kanamo Ginoo, ang para sa mga kaya sa mga. Salamat amahan, bisan pagkanako Ginoo, malupunta ko sa mga pulong, patulang ko nimo, matigaan ko din ibalong kaalam sa pusong sa pulong, sa pagkaligong kaalam, nilitikan kanina. Sa layon ko, Diyos, mga ilang ang salamatan, di lamang sa kamalang pangalan Diyos. Amen. Salamat sa Ginoo Igsoon, patikot na ang pangandoy sa tao nga wala matuman makapaluya. Pasabot Igsoon, ang tao Igsoon daghang yung pangandoy, di ba? Dili mo ang pangandoy ang tao Igsoon, muna nga na tayo mga pangandoy nga gusto na itong kaputon sa mga pangandoy Igsoon, mo matag eskwela, mo negosyo ta, mo success ta, mahimutang dato Igsoon. Sa atong mga pangandoy Igsoon, dili yun na kawala Igsoon. No? Daghantang mga pangandoy sa atong kinabuhi pa, usahay, tingali dili pa ipabo sa Dios sa ato Igsoon. Di ba? Kaya tingali, doon ay mga sakto nga panahon, doon ay panahon niya ang tanang butang Igsoon sa atong mga pangandoy. No? Kaya ang mga pangandoy usang Igsoon nga gusto kaputon sa tao, kung dili po na ihatag si Ginoo usahay, bubati din ang tao kung kaluyon. No? Bubati siya og kaguol, bubati siya kabalaka, kung sa ang iyang dangatan sa unahan, kung sa future nga kung siyang kinabuhi sa ulahing mga panahon. Una Igsoon nga usahay mabalaka ta, mag-uul ta, malisdag na Igsoon tungod sa atong gitingwa ng mga pangandoy. Apan dili nato tugutan Igsoon nga pinaagi sa pagpangandoy, gusto natong maangkon ang tanang butang nga magwala na ta, maluya na lang yun ta, no? Mag-uul na lang yun ta, di na nato tugutan Igsoon. Kay kung ato natugutan Igsoon, kita man ang transit. Ang palingon ang pulong sa Ginoo, sa diyang kapuyan gas pagkampon sa imong ipangandoy, hindi mo makuha, hindi mo makaya Igsoon na ay Dios nga tabag ka nato. Gusto sa Ginoo upahulay ta niya. Gusto sa Ginoo ihatag nato ang atong palasanon ngadto kaniya. Kay matud pa siya pulong nga dumuol kamo kanako kamo kapuyan ibuhatan kay papahulayon. Isangon ninyo akong yugo, pagtuon kamugikan ka na kung kaya akong agop sa kasinggasan. So diyan yung tamunuol sa Ginoo Igsoon sa tanan natong mga kabuhat natong gidala, sa atong mga kalisod, sa atong mga kaluyahon, sa atong mga kaguol, atong itugyan ngadto sa Ginoo. Ilabi na kung doon natin tinguha sa pagpangandoy sa atong kinabuhi. Atong isangat sa Ginoo nga naman, ang Diyos lamang ang maghahatag og katubagan sa tanan. Kaya matod pa sa Timoteo 16:3 nga ang tao mo'y maglaraw apan ang kabubuton sa Dios mo'y matuma. So kung unsa ang kagustuhan nato nga maabot sa atong kinabuhi, kung kabubuton sa Ginoo ihatag ng Ginoo. Pero kung dili kabubuton sa Ginoo, wala kay mahimo Igsoon, no? Ang pangandoy sa tao nga walang matuman makapaluya, apan ang pangandoy nga natuman makapaaptik, no? Aptik kay Igsoon. Mas nalipay ta kung nakampot nato ang atong pangandoy, ang atong gitinguha. Tungod kay na-achieve nato ang mga butang nga nagtuotan nga dili nato madawat Igsoon. Nahuman sa tabang sa Ginoo, kung kanang mga pangandoy nato nga gusto nato kaputon ihatag na sa Ginoo. Walay posible na sa Ginoo. Duol kag kanunay sa Ginoo paralanginan ta sa Ginoo, no? Ipay yung Igsoon. Labi na kung ginikanan nga dabig sa pipisto Igsoon, sa ilang mga anak sa pagpaespila, sa ilikanan, nila lang yung kalipay Igsoon nga makahuman nilang mga anak, o yung kalipay. No, mo yung ikabalos sa mga ginikanan, ngadto silang mga anak nga makalampos pag hindi man dautan ang espila, no? Hindi dautan ang mga andoy Igsoon. Dapat lang mga andoy ta na ang kauban ng Ginoo, no? Na ang pagpangalagad diya sa Ginoo. Kay nasayon ang Dios sa atong mga gitinguha Igsoon, no? Nga dili ta niya pasagdan, dili ta niya kalimtan. Kay nagaingon ang Jeremias Kapitulo 22:11 ako nabasahon. Nasayon ako sa inyong mga plano nga alang kaninyo, nga ang plano alang sa inyong kaayuhan ug dili sa kalautan. Plano naghatagan yung paglaom sa maayong kaugmaon. So ang Ginoo na Igsoon, naghatag ka nato og maayong kaugmaon Igsoon. Dili ta mabalaka Igsoon kung say may atong
gusto nga kaputon basta tugyan ato sa Ginoo ug kaputon sa Ginoo ihatag sa ato ay igsoon ihatag yun. Sama ba sa kinabuhi niyo kung ato lang taon igsoon ang senaryo sa kinabuhi niyo nawad-an siya mga anak nawad-an siya kahiyupan wa siya mga barkada igsoon pero wala niya dama igsoon isang wa na siya magandoy sa mga butang nga gustong niya igsoon pero ang Dios nagapanalangin doble nga panalangin nga gihatag sa Ginoo sa iya ano man tungod kay naglantaw ang Dios sa iyang kahimtang sa iyang kalisod sa iyang kanang kahugnog sa iyang kinabuhi no naglantaw ang Dios igsoon isupot ang iyang pagpuos pagkalagad niya igsoon sama ba sa atong pagpinabuhi karon igsoon nga kini atong kinabuhi igsoon isupot tapon sa Ginoo ang atong pagtuo asa iyang pagtuo no una lagi ingon sa balaang kasulatan nga matud pa ni Solomon nga ayaw ko himuha og dato ayaw sa himuha og pobre mao gid ang iyong ni Hari Solomon sa iyang pagkadato sa iyang pagkamahalik igsoon ba natun na si gihangyo sa Ginoo nga dili lang siya palabian igsoon sa mga butang nga magkapahimulag niya ngadto sa Ginoo no kay nangalagad man pud sa igsoon no sama usab kanato nga nangalagad sa Ginoo ba na dili ta gusto nga mahimulag niya sa Ginoo duna kay mga hangyo usab niya sa Ginoo no nga matud pa ni Solomon ang Panutiyong 30 bersikulo 7 O Dios may duha ako kabutang nga pangayoon kanimo kun mahimo ihatag kini hangyo Jesus Haring Solomon sa dili pa ako mamatay una kabang niya ko nga dili makapamangkap ikaduha ayaw ako himuang kabus o adunahan hatag ilang hinuon ako sa akong gikinahanglan so inaudot pa inani ato mga pangunahon hindi man tayo nga dato hindi man tayo nga kabus sakto-sakto lang ito na tao sa inaan nato no dili na yun nga mulabaw pa yun ang ato pangandoy bigigsoon ba nga malimtan nato ang Ginoo no dili na siya pwede diya sa Ginoo ato lang igsoon nangandoy tag mga butang nga gusto nato nga makabot sa atong kinabuhi basta di na nato kalimtan o hindi gihangyo ni Solomon ayaw lang ko himuang kabos sa tuyong pobre sakto lang ba kung tinto lang no sakto lang ba nang pili kulang sobra igo-igo lang yun no may matod pa sa mga kasulatan nga higawas kita sa pagkahigugmaon sa salapi. Nga naman, kaya ang salapi kuno mo'y inugdad sa kadautan, no? Ang dagdag natay kwarta, bahan di igsuon, dili ang salapi mo dautan, kundi ang nagamit, pag-iunsa niya pag-manage. Igamit pa niya sa maayo, igamit pa niya sa dautan, no? Hallelujah, muna atong dapat pasabutan igsuon sa salapi. Dili dautan nga natay kwarta, dili dautan nga doon natay pangandoy igsuon, no? Ang dautan niya igsuon, kung yun sa nato, paggamit igsuon ang mga butang na kipiyar sa ato. Gamit nato sa dautan, hindi yun malipay ang kinuha na, pag-gamit nato sa sakto nga pamahagi, alang sa kamayaan o kulahaton sa Ginoo, dakong kalipay sa Ginoo niya na igsuon. Una nga kita igsuon, nga gihatagan man tagkaalam sa Ginoo, kung sa'y maayo, sa'y dautan, kung timbang-timbang nato nga kini, iya sa Ginoo, maayo ni akong buhaton. Hindi ni mayo, hindi ni iya sa Ginoo, atok na di kaya. Kaya ron, ang atong mga kinabuhi, nga ingon nga nangalagad, nga Kristohanon, mahimok kitang himutan sa Ginoo. Isod igsuon ang kinabuhi Kristohanon, isod ang pagkinabuhi nga magpahimuot niya sa Ginoo, igsuon kay nga naman, kay ang atong pagpangalagad, daghay mga distraction igsuon. No, daghay mo balda sa atong kinabuhi, ng Kristohanon daghay musulot sa atong hunahuna nga dili maayo nga kalibog igsuon sa atong hunahuna igsuon muna nga gusto sa Ginoo nga ang tanan natong mga kabalaka mga katugol mga plano sa atong kinabuhi ato yung itugyan nga no kay naman ang maghatag og kalinaw sa atong hunahuna ug kasing-kasing ang Dios na gyud no kay naatay mga kalibog sa atong wa nato masabti no itugyan nato sa Dios nga naman ang Dios ay maghatag og linaw sa tanan ug maghatag og maayong mga pangunahuna ug maghatag og maayong lamdag sa atong kasing-kasing kay kita mo gud igsuon naatay mga buhat nga gusto natong abson bitaw na ba tinuwaon yun sa atong kinabuhi apan mag-isod ta igsuon tungod kay kung kita lang magkinusara no apan kung tungod kay naatay Ginoo nga nangalagad ta igsuon ang labi natong dulan ang Dios kaduol man tagtao igsoon, makatabang man sila pero mas labi yung makatabang ang Ginoo igsoon. Walang na ang pula tas Ginoo, duol tas Ginoo, di kanta padala sa mga depresyon, kaluyahon, anxiety sa panag igsoon. Kay mao kitay makapildi sa
atong pagtuo sa Ginoo. Apan kung naatas Ginoo, minapuon ta, maghangil ta kaniya, maghatag sa kalikod sa atong pagpangalagad kay sakyan naman na sa daotang igsoon ang atong magkalihon nga maluya pa magay ng simba, si pangalagad sa Ginoo, unsa na pagkatong on ang pagsimba, no? Muna igsoon nga ampo na ta sa Ginoo nga dili ta maluya igsoon. Maluya man ta, pero padayon yun ta igsoon, no? Kay isod na kayo igsoon nga nangalagad ta, biya ta sa Ginoo, dako kayo ng kapipihan. Kaya pulong si Ginoo, iguhan ng Kapitulo 10 sa Sikulo 27 ato sa ubos nga bahin, ay nga pulong sa Dios nga kung ang akong katawhan magkinabuhis pagtuo apan kung musipog maggalit siya ang akong kalag walay kalimutan. Ngayon sa taytay kita ang katawhan sa Dios dili uban kanina nga nagpanimog kun dili kita ang katawhan sa Dios naga padayon sa unahan nga nagpakdampo sa kaluwasan. Kung ang igsuon nga dayon ta sa Ginoo sa pagpangalaga tariwala sa krisis panahon karon, ubod sa panahon karon, tariwala sa mga problema sa politika igsuon, padayon ta sa pagpangalaga focus lang ta igsuon. Di nato suluhon ang tanang problema igsuon. Kinaaman tay Dios ng kadampan, aman tay Dios ng kaduulan. Dili lang ta magkabalaka kay igsuon. Ang mga butang sa kalimutan igsuon, hanaw rig igsuon. Yo ang uban nato dito sa pagkatubang sa Ginoo, ang ato pinumantan igsuon sa kalimutan. Unang salamat sa Ginoo nga nakapangalagad ta, daghang mga tawo pagkaron igsuon, wa Dios pagkalagad sa Ginoo. Unang daghang karon mga tawo igsuon, nakalas ang kinabuhi alagad sa Ginoo. Apan kita igsuon, bis kayo ta nga bisan pa sa atong kapobrehon, di matadato igsuon, di matabandihanon, apan usa ta nagpili sa Ginoo aron walagad. Unang salamat sa Ginoo igsuon, ang pulong sa Dios piling nato kalimtan, itong gabay sa atong paghinumduman sa atong unang kasing-kasing o anong himaya akong balik sa tubuhay ng Diyos.